atong daygon, atong himayaon ang ngalan sa atong Ginoo karon ug sa tanang panahon. Umarika o Hesus. Ubani kami sa among pagpamalandong pagbusog sa among kaugalingon pinaagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Lamentation Kapitulo 3 versikulo 40. Susiha ninyo ang inyong kinabuhi ug balik kamo ngadto sa Ginoo. Unang lakang, pinakaimportanteng lakang aron ta maduol sa Ginoo. Mao gyud ang pagsusi sa atong kinabuhi. Pagpamalandong sa atong kinabuhi. Kumusta naman ang atong relasyon sa Ginoo? Kumusta naman ang atong relasyon sa atong isikataw? Kumusta naman ang atong mga kinaiya? Nahisibo ba sa kabubuton sa Ginoo? Mao kini mga pangutana nga angayan natong ipangutana sa atong kaugalingon, diha sa atong pag-usisa, diha sa ato ang tanaw, lantaw sa atong kaugalingon kung kumusta naman ang ato ang kalag, kumusta naman ang ato ang pagtuo sa Ginoo. Mao ni karon ang ato ang pamalandungan kay mao pud ni ang giingon ni Socrates, atong paboritong ancient philosopher, nga unexamined life is not worth living. Ang kinabuhi nga walay pagsusi, walay hinungdan, walay kapuslanan sa pagpakabuhi. Mao gyud na mura ta og lusay di ana, mura ta og sagbot sa dagat di ana, nga bisag asa na lang ta ibalibag, bisag asa na lang ta katulong, depende kung asa ta hapakon sa mga baod. Dili na maayo nga ato ang kinabuhi. Kinahanglan duna kini direksyon, duna kini tumong, duna kini hinungdan, purpose, intentional life with a purpose. Mao gini ato ang paningkamutan nga atong mabatunan, nga ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan o sa kapanaw, paingon dito balik sa gingharian sa Dios. Unya mao na giingon pod niya kani ato ang kinabuhi wala kini hinungdan hangtod atong makita ang mga rason nga mamatay ta. Na di pagkamatjan jud nato gyud murag tagsundaw ba nga mag-andam sila nga magpakamatay, ihalad ang ilang kinabuhi para sa nasod. Kita pod duna pod tay misyon nga atong pakamatjan. Pwede nga ato ang pamilya, pwede nga ato ang pagtuo, pwede nga ato ang conviction, atong desisyon, atong unsay atong gibarugan nga kamatuuran or kaangayan. Mao na ipakamatjan nato. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdahig sa Ginoo ang Dios man kanimo mao nga ang sala layo gyud ka. Daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulondon. Naminaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, sigampo mo ako sa kamakasasalan kabos. Aron ako mandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay ang Dios ng kabubuton. Nagadaig ako kanimo langit ng amahan, gibalaan akong imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot mao matuman ikaw nga akong kalanon Ginoo. Pasaylo ako, ingon nga akong pasaylo. Daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay, buntugon ko kanunay mga kaaway kay imuman. Ang gingharian ng gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Manalangin ang taka nato ang Dios nga mga gahom sa ngatanan Dios nga amahan, Dios nga anak, Dios nga Espiritu Santo sugad pa sa sinugdan karon sa tanang panahon. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo manahon ta kanatong tanan nga mga balaang katawhan sa